Yo guys, this is Wonder Bisaya. So gabi nag-scroll ako sa sa Facebook page. Wala pa gyapon din makuha ning kay Rene Baterbon yan. Daghan pa kayong murang nagbugal-bugal sa iya nga usahay na naligto ang kuan. Anong gibutang sa kuan? Gibutang ta sa sinsilyo na mag 5 piso, mga 5 piso man siguro to or 10 man siguro to. Gibutang yang murag kuan man ilang gibugal-bugalan. Lugay na namatay si Rene, mo bulan na magduha lang guro ka bulan. So pawayan na ninyo ng tawayan na ninyo sa muka. Labi na ang ilang pamilya, pawayan na ninyo, ayan na ninyo kuan na. Gubta ba? Shout out dahil sa tanang mga Bisaya diha. Bitaw nakakita ko sa Facebook page ito. Kung naapod mo na-encounter nga yung ato nga page niya, nag-posting ato nga gibutang sa sinsilyo ang dagway ni Rene Baterbonia. I-report to kay wala to kuan, wala to puangod. Way modo to mga tao nga to. Report na lang guys. Humanag 40 days ni Rene, so undangon na to ang pagkuan sa iya kay nailula na ang iyang kalag. Dili na nato siya gambalaon ba, sagdad lang nato labi lang yung pamilya karon na nagpuyo na og malinawon. So ayaw magbugal-bugal sa mga Bisaya kay wala mo kabalo kung unsa ang kaya buhaton sa mga Bisaya, di ba? Wala mo yung mga puangod.